Sus ikaray inana og lawas. Uy, Inana og naong napatay hilasa. Hala, ay duk naman yung hilas day. Ihoy. Loy. Madawat mo sa datong skin damage ba? Kay grabe ka kitsul kay ligon. Ay, sus. Ay. Ay, madistract sa kong beauty ani ba ada sa kalibunan. Pero sige na lang. Ala ay kitsul kaayo, daghaglimok. Agoy! Nanapong nagda sa uwan ay awar gid. Pero ti pagsura-sura. Ahay. Usab na yung kalibutan karon. Oy, sus, tapulan man ka. Ako tapulan never. Oy, abi ni mo no. Insecure lang ka sa kong beauty kay tagsaray min ani ba nga mangihoy pero sexy. Sexy ni mo, gadako na lang mong tiyan. Oy, at least boss. Oh, mo nagitawag sa uban nga Tamsi, tambok pero sexy. Asa mo ka makakita ng mga jiot like you. Mga jiot kayo ba nga nabi sexy. Ayaw na lang ta. Ikaw no, hilas jugay ka ay. Hilas jugay ka pata na mong hilasa wa oro ka magtanaw sa imuhang sus ikaray inana og lawas. Uy, Inana og naong napatay hilasa. Hala, ay duk ganli og hilas day. Busdak pa. Ay duk ganli hilas ha. Abi Hilas ni mo ka, no. hilas. Ako, sa kuan no nga lamion kay ko. Lami ito ka. Lami patiran, lami sumbagon, Hala, lami no. ilabay, Hala. ka. Hulo, insecure siya sa kong beauty. Oy, dili, pod, ikaw lang dyan ang nagdaog uwan mo na maglagot kung magtanaw ni mo. Hoy, try. Masagdain na lang ko kay ipakataw kong sexy. Ay, Pilingon ba ya? Pilingon? No, sige. Sige! na, abi ni mo no, sus. Maliging pa nga, akong vital statistic. 48. 28. Pero na itambutso. Muna, tambutso ni mo, lagom og aso. Sus! Ayaw na Gilas, uy, gilas ko. Sige, sige. No. Sige.